Gipagawas na ang official trailer sa salida nga bidahan nila Kapuso Primetime Queen ug King Marian Rivera ug Dingdong Dantes niadtong Lunes. Kini ang salidang rewind din magkauban pagbalik sa trabaho sila Marian Rivera ug Dingdong Dantes alang sa usa ka salida nga entry sa Metro Manila Film Festival karong tuiga. Ang real-life couple modela sa istorya sa mag-asawang nagsagubang sa problema kung kinsa nga dunay katungod nga mosagop og moangkon sa ilang anak. Walay sikreto nga di mabutyag kay nasayran na ni Stella ang gitaguang sikreto nila Atom ug Zarina. Kini human wala tuyo ang makita ni Stella ang X-ray nga kopya sa pagkabuntis ni Zarina. Magkumprontasi sila Atom ug Stella aron masayran ang kamatuoran at angi ang nagkanindot o nagkainit nga mga eksena sa Love Before Sunrise pagkahuman sa Black Rider 8:50 PM. Samtang sa Black Rider, gipalaila na ang karakter ni Yasi Pressman isip Vanessa Banay Bartolome. Iyang danon ang karakter isip usa ka snatcher nga andang buhaton ang tanan alang sa iyang pamilya. Samtang nagsugod na og panimaw si Elias ngadto kang Jasper nga karakter ni Joem Bascon. At ang ipa mga maaksyong eksena sa Black Rider sa GMA Talibabad alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras.